kong ngamut berwan ai bai tre di pibuan tre smai Ada Pak Dia. kong bi ana bai tre ni Bansi pi Pak Dia. Lemang ngahap sakun hiti. kamut pilayo ku sei berkepar Ba siyang langken. Takadang hapala jari ko ni. Bakum ni kan baong. Penai upang jaket seni. Sistem pore piun i. Ay! Baik de pepejing siyang. Sirta bat piun siyang. Tapi Pak Dia. Tapi ngalak suki. Dalam kepala ti sumasi mam na yun. Piong ta. Tang nakarabu mo siyang. Kamot. Nga naman siyang na mga. Hakajakaja mo. Bakit kan? Tadap pidang laban map ti. Kumbang ang mentati. Penai upang jaket seni. Sistem pore piun i. Baik de pepejing siyang. Sirta bat piun siyang. Tikum no kan. Nga nga siyang bat pi. Haba mga. Ang siyang na pejing siyang sudan ta. Pi ya. Sim gani. Bai bala jam pi. Ito si Pak Dia. Sunghamap na yan ha. Ngan map kum no kan. Haba mga ru mentah. Ngala day ugay jaket seni tu. Kadang ini siyang makna bat pi. Ngaru sistem pore di ngai. Nak tak kadaw kan. Kambah su ina. Bangan don jingi day bat pi. Lalai.